Mga kapaglaom, maayong butag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Mayo 21, giuluhan og ang iyang paghandom. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 22:20. Ang nagapanghimatuod mahitungod niining mga butangan nagaingon. Sapagkat tinuod, ako moabot gayud sa dili madugay. Amen, manhi ka na, Ginoong Hesus. Kapag laom, matod pa ni Elizabeth, ako nagsubay sa pagkidnap sa batanong taga-yuta nga si Elizabeth Smart ug sa iyang kalisdanan sa pagkabiha gikan sa Hunyo 5, 2002 hangtod sa Marso 12, 2003. Akong nabasa ang iyang libro may tungod sa makalilisang nga kasinatian. Ako natandog pag-ayo sa paagi gisaulog sa Salt Lake City ang iyang pagpauli sa dihang siya nakaplagan. Ang tibuok lungsod gidayan-dayanan sa mga ribbon ug mga balloon sa paboritong kolor ni Elizabeth, asul ug dalag. Ang mga negosyo mihunong sa pag-anunsyo sa ilang mga serbisyo ug mga produkto ug nagbutang hinuon og mga karatula nga Elizabeth, welcome home. Kini usa ka selebrasyon nga nagpakita sa kahinam-hinam nga nagpaila sa siyam ka bulan nga pagpangita kang Elizabeth. Siya anaa na karon sa balay. Kitang tanan naghandom sa atong langit nung puloy-anan. Ug bisan pa usahay malimtan nato ang paghandom sa atong langit, sa langit nung amahan nga mobalik alang kanato. Sa katapusan sa libro sa Pinadayag, atong makuha ang katapusang mga pamaagi sa paghulagway ni Kristo nga nagsubli sa pipila sa mga paghulagway ni Hesus nga atong nakita sa sinugdanan sa libro. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang nauna ug ang naulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Pinadayag 22:13. Si Hesus didto sa sinugdan ug siya didto sa katapusan sa atong yutan-ong istorya. Si Hesus mao kaniadto ug magauban kanato. Ang katapusang mga pulong sa nabanhawng Kristo natala sa Pinadayag 22:20. Sapagkat tinuod, ako moabot gayud sa dili madugay. Nadungog na nimo ang kahinam, ang paghandom sa usa ka ginikanan nga mobalik aron sa pagdala sa iyang mga anak pauli. Ang tubag ni Juan nagrepresentar usab sa may namon nga tubag natong tanan nga magauban sa atong manunubo sa kangturan. Amen. Umanhi ka na, Ginoong Hesus. Versikulo 20. Oo, atong ipatugbaw ang atong mahinamon nga mga tingog nga magkauban. Amen. Umari ka, Ginoong Hesus. Umari sa dili madugay. Kini ang tinuod nga kasaysayan sa katawhan gikan sa sinugdanan hangtod sa kangturan. Nagmadaogon si Hesus ug ang kidnapper napildi. Kini nga istorya sa malampuson nga pagluwas sa gikidnap nga mga anak sa Dios nga posible lamang tungod kay usa ka mahal nga lukat ang gibayad alang kanato sa krus. Papaglaom, mahanduraw ba nimo ang langit ng mga karatula? Minahal nga anak, welcome home. Dili ako makahulat nga ang atong mga tingog muapil sa duha ka pulong nga singgit. Nagmadaogon si Hesus. Kung kamo mag-atubang sa kasakit o mga pagsulay karon, hinumdumi. Kung usa-unsa nga paagi kini matapos, si Hesus nag-andam sa pagakos kanimo ug sa pagdala kanimo pauli. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namong Aman sa langit, dako ang among kalipay nga imong giandaman ang imong matinud-anong mga anak sa dapit sa bag-ong Jerusalem, nga sa diin managkaon sila sa bunga sa kahoy sa kinabuhi ug ang imong mga anak magapuyo uban kanimo sa walay katapusan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.